Mga unta ninyo guys. Sige, sukat. Mga unta guys. Palit na ko kang Rak-Rak, kang Andre, kang God. Ang Israel ay duha na kasi kain nakainom ha. Na atid na. Gayas korta oy. Ako gipakuan ba baya ako ipakuan dream kaong kog balik. Nami man. Andre. Nami yung sauce. Gin. Nami ang sauce gin. Kasi kabutan kan ni ketchup. Kumawa man ang produkto. No? Ano nga? Nami no. Dili siya kanang pait ba? Kabantay ka ng kuhan nga pait. Uy, mga problema ka. Kapag kakahulot sa, yan sa kablihan ang Yakult. Tama ng 100. Dali. Kaon dali. Mga onta. Na makaon si Andre. Paan na oh. Sipon. Rak-Rak o sikuan. Mansay masudan. Kana. Ay. Tagay ito nagdatdog nga kanang tag 20. Duha. Duha lang na. Duha. Ari na usa. Ito kan. Rak-Rak na. Utag sa mo. Etag usabi. Guys, nangaon mi dis gawas guys kay kuan man kada ligriman mo kaos gawas. Ya, nindot kayo lang lamisa guys. Bagong buhat. Ha? Nilakaw na ilang angkol guys, si Minchong. Ngita na sa 2 kwarta para kaon sa mga bata. Na tagsa mo ani oh. Yakult para pawasa kuan. Pahilis sa kuan kaon. Si Rail nakaduha na ani ay. Nagasik-sikan no nimo oy. Adi na. Yes, mga unta guys. Saman mo di mo mukaw. Na. Si Andre og si Rak-Rak. Sa sila hotdog ani taas. Ketchup Jen. Wala ketchup. Imo pasiron iro mo na. Hello guys, kain kayo guys. Ng mga bata na nga. Nagyakop pa sila.